Nagatuo kita nga si Kristo namatay ug nabanhaw. Nagalaom usab kita niini. Puno sa maong paglaom, magampo kita sa pag-ingon. Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang among igsoon nga si Silidonia, mulabang sa kangitngit sa kamatayon, inubanan sa kahayag sa kinabuhi ni Kristo, magampo kita. Ginoo, dungga kami. Nga ang gahom sa pagkabanhaw ni Kristo, maghatag og paglaom kanamo, magampo kita. Ginoo, dungga kami. Amahan sa tanang kahupayan, ang pagkabanhaw sa imong anak, naghatag kanamo og paglaom. Dungga nga among mga pag-ampo samtang kami nagapaabot sa may mayaong pagbalik ni Kristo. Imong anak, among Ginoo. Amen. O karon mga igsoon, mag-ampo kita samahan diha sa mga pulong nga gitudlo ni Kristo kanato. Namong anak sa mga langit, pagkay ko ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong giharian. Matuman ang imong pagbuo, hindi sa'yo na maingon sa ang kalanunan mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasay luha kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasalakan namo, o pili mo kami itugyan sa panunay, kinunuan luwasa kami sa dahutan. O karon mga igsoon atong sampiton ang atong langitong nga inahan nga si Virgin Maria, natabangan kita na sa pag-ampo alang sa kalag ni Silidonia. Ingay